sa panahon ng latest news. Diyan sa linya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlaw Domingo. Maayong adlaw Domingo sab, Sir Ariel, o sa ito ang mga sukinti paminaw. Itong latest for the update para karong adlaw. Kining shoreline panag-abot sa bugnaw og init nga masa sa hangin mo ay nakaapekto diya sa silangan nga bahin sa Southern Luzon, samtang ang amihan o northeast monsoon may paday nakaapekto sa nahibiling bahin sa Luzon area. O gawasan ng duha ka weather systems, wala inon tayo gimonitor nga LPU Baguio sud udol sa tong Philippine Area of Responsibility. Apan dili sa may silangan nga bahin sa Mindanao area natay mga cloud clusters o kini posibleng makatag og mga pagulan, especially ug mga adlaw in Visayas, ingon man sa Mindanao ug mga adlaw Lunes apan sa Tuesday, Martes ug sa mosunod na mga adlaw is improved weather condition. Hayag lagi hapon nato ang tempo sa panahon. Kini hinuong nakita nato na cloud clusters ubos sa tsansa nga mamahimong bagyo. Mangsud sa 24 oras ang tibuok Bisayaan, nakita na ang probinsya sa Sugbo, doon nagyapon tay kasarangan nga tempo sa panahon, natay panagsang mapanganuron nga tusab sa pagkamanag-umon sa kalangitan ug natay mga patak-patak na mga pagulan pagpanugdog kilat dala ni sa easterlies. Gani karong mga oras karong kadlawon natay mga pagulan diri sa Central ug Northern Cebu area, ingon man diri sa may Negros Island region. Inon kini mga pagulan sibling makasinati o makaapekto sud sa 30 minutos pinakadugay ni isa ato na sa duha ka oras niya. The rest of karong adlaw is balik ta hayag ug natay init nga tempo sa panahon. Ug kung natay mga pagulan pagbalik is kini mga lumalabay ug mga patak-patak dala sa easterlies. Kini dili hinungdan aning bagyo o low pressure area. Tintang sa tong hangin ug kadagatan wala tigil warning. Ang Kabisayaan adunay hinay nga to sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amihan silangan nga to na sa amihanan o ang kadagatan ay gagmay nga to na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat mo taob ni sa alas 12:13 sa udto nga nagilawmon nga 0.8 metros ug mo unas sa alas 3:32 sa hapon nga nagimabon nga 0.5 metros. Atong temperatura 26 nga to na sa 32 degrees centigrado. Watong harinadlaw ni subang sa alas 5:53 sa buntag ug mosalop unyang alas 5:25 sa hapon. Ug mga latest yung diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan sa DOST, Chris Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat Sir Joseph. Happy Sunday, advance Merry Christmas. Happy Sunday usap, advance Merry Christmas kanimo sa Ariel ug sa atong mga sukinti paminaw. Okay, salamat Sir Joseph. May butang sa Pag-asa. Welcome sir. Okay, good morning. Inyo nabati ang atong weather update kung dagan sa kahimtang sa panahon ngining adlaw Domingo pizza 15 bulan sa Disyembre tuig 2024. Salamat ni Sir Joseph Merlas og mayong buntag sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kanatong tanan. Ang Panginoon sa'yo sa kabuntago.